Hi ladies and boys, og sa tanang mga naminaw karon, maayong adlaw og maayong pagpaminaw kaniyong tanan. And welcome back again diri sa ato ang YouTube channel. Og karon another confession asad ang akong basahon, usa ka top trending confession asad nga gikan gihapon sa Yusinian Freedom Board. Pero before na ko na siya basahon mga higala, mga bay, mga ladies and boys, ay kalimot sa pag-subscribe ug pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon ani ana ladies and boys, ang confession nga atong basahon karon. Hi bay og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Zani. Silent reader and listener ko aning UCFB. Nakanunapod ko nga ako pod kaha nga mo share sad ko sa kong love story sa una nga student ako. Og maoday ni ang ako ang story. Katong first year college pa ko, I meet this guy. His name is Vince. Guwapo, taas, chinito, sakto og marog, neat, irregular second year student ni siya. Heartthrob siya sa mong department jud. Classmate mi ni Vince sa major and minor subjects ngoban. Naputo higayon nga seatmate jud mi. Actually pag first na ko kita ni niya, wala jud ko'y laing nasulte kundi wow, kanit niya manamit oy. Ana jud. Appealing man pud sad lagi ni siya ba? Katong pagkahibaw na ako na classmate mi sa major, niya tapad ba jud mi, mura ko gikilig. Pero di jud sad ni siya makigistorya-istorya manoy. Kanang mutingog raog na siya'y ganahan isulte, or kung pangutanon, supladohon iyahang dating ba. Sumo na to, niya seatmate mi, tapad mi, niya kay lagi among instructor kay gipasuat man miniya sa mong mga name sa 1/8 piece of paper, kay ambot nga no to. Kini si Vince nilingi ni nako og niingon nga, "Miga, nakay papel? Mangayo ko be?" Siyempre ako sad nga butan-butan, paapod sad ko ni balibadoy. So okay na. Human na. Gisubmitan namo among papers. Gi-roll call me sa mong instructor through atong among gisubmit nga names namo. And then mo to pag-mention ni ma'am sa akong name, ni tanaw si Vince nako. Ni-smile siya og niingon nga, Zeni day ka? Salamat Zeni ha? Nya ako tawon, na-smile na lang, nya gikilig na di ay ka ito. Sa mga to nga after 1 month kapin pa lang nako sa mong department as freshman, nakakita na kong friends. Sila na ang nahimo na kong barkada, kuyog lunch perme, istorya-istorya during vacant hours, and si Vince, crush lang gihapon na ako siya. Di kami mag-istorya bisag seatmates mi kay mauwaw lagi ko nga muuna og tagadoy. Then until such time, sa akong kamauwawo ni Vince, naabot syud ang time nga na friends na pod mi. Mag-istorya-istorya na mi. Exchanging numbers na pod kay para na ay contacts about assignments. Inana lang. Pero every time mo text sa Vince na ako, dali adyo lagi na ako makareply. Kung mamalihog siya na ako nga magpabuhat sa assignment, I really can't say no to him. Mas unahon pa na ako iyaha gani kaysa ko . Pero inihatag na ako niya sa assignment, pabebe gihapon akong peg. Sa moto, nga close na mini Vince, magkuyog-kuyog na usahay pero dili sa school, kay nagsabot na midaan nga di mi magkuyog-kuyog inside sa among department, kay mauwaw ko kay unsaman intawon ko. Nya si Vince, famous kayo. Daghan ang nagka-crush niya pod. Ang chicks boy po ni siya. Lain yan tanaw sa ubang students once may bawaan ka nga na-link ka ni Vince ba? Like, tanawon man gud nimo siya kay F-boy man jud iyang dating ba? Gwapo lang jud sad ni siya oy. Mong kiligon kay kuniya. Sumaw na to. Kay if magkuyog-kuyog mi while naa sa mong department, sure ko nga i-bash jud ko. Kabalo naman sa utok sa mga tao ba, murag ipag-unsa. Dahil mo na to nga magkita and magkuyog mi sa gawas ra jud sa among department.
Until magdungan na mi og lunch, magkuyog-kuyog na mi kung say mi og vacant hours. Niya ko mga friends, wala sila kabalo nga magkuyog-kuyog mi ni Vince. Or even text, wala sila kabalo kay sikreto lagi sad kayo ko, kay mauwaw ko. Padayon nagyapon mi ni Vince text every night. Mga sweet na kayo mong convos. Until naabot sa point nga iyan akong hatdan og food sa school. I mean, iyang ibilin sa guardhouse para lagi di mihalata sa uban na mga schoolmates. Then after sa iyang klase, di pa siya muuli sa iyang boarding house kay maghuwat siya kano sa mahuman akong last subject kay iya akong ihatod og uli sa akong boarding house. At that time, naglibog na ko unsa jud mi niya. Pila na kagabi nga wala ko katulog kay sige ko una-huna unsa jud mi ni Vince. Wala ko kagets man yun niya. Mangkatong ni offer siya nga ihatod ko niya, while nagsakay mi, ako siyang gipangutana, ug ngano mi. Ako siyang giingnan, nga Vince, ngano dayta? I mean, unsa dayta? Nganong ni jud nimo nga mohuwat na ako para ihatod ko uli? Mitubag si Vince nga, so wala jud ay ka kagets sa nitanan? Kinahanglan pa ba na akong isulti? Mitubag ko nga, masaman. Pero gikilig na kayo ko ani. Mitubag si Vince nga, Zani saday, ka-obvious na anang nanguyab ko nimo. So after na ko to nga nadungog, nagpabebe na sad ko guys. Pagmingon nga, ay, sorry. Mao ba? Mao ra jud ni ang nasulti nako. Nya kaya akong heart murag ni ambak jud sa kalipay. Nanangutan na si Vince nga, nga naman, di ka ganahan? Wala ko'y pag-asa? Mitubag ko nga, dili man. Okay raman, ang ko alam ba nga, unsa na lang ikasulti sa uban. Unsa ramang gudtawon ko'y, di parehas nako ang gi-expect sa ubang tao nga mauyab nimo. Mitubag si Vince nga, nanasad, hay nako nimo. Ug mitubag ko nga, pero lagi, di na ko mag-matter sa istorya sa uban. Unang-utana si Vince nga, saan sa man? Mitubag ko nga, saan sa man? Hapit naman ko maabot. Munaog na ko alangan man og mukuyog ta sa driver nga mo garahe. Mitubag si Vince nga, mudungan man ko og naog ni Mogod. Motong ninaog na mi sa jeep ato guys og naglakaw na mi padong sa eskina padong sa mua. Umingan si Vince nga, hapit na lang ni siya maabot sa iyang boarding house wa jud tubaga akong pangutana. Maong mitubag ko niya nga ay lagi oy. Uyab na lagi ta. Mitubag si Vince nga, pag sure diha ba, di na joke? Ug ako siyang giingnan nga sama ni siya oy. Di ka ganahan? Sige na oy, ugma na sad ta mag-istorya. Uli na pud ha, amping. Niuli na ko boarding house, akong smile wa jud na papas. Akong kilig o kalipay way kabutangan. Samutan pa nga naka-receive ko sa iyang text nga, I love you babe. Automatic man nga nag-babe. Sa moto nga padayon lang among setup guys nga outside school ra among kuyog-kuyog. Ang padayon gihapon nga blind among mga tagsa-tagsa kabarkada sa among relasyon. Until nag-second year na ko. This time nag-usa na mi og boarding house ni Vince. Nag-live-in me in short. Classmate mi sa ubang subjects. Sa uban kay dili kay irregular student biya siya. Secret ra gihapon among love. Pero kanina time nahatag na jud nako akong V-card. Kay syempre nag-uban na mi og boarding house. Siya akong first. Sakit man di ay ning first time ba. Samot nagdako ang bala nga gition. Sumoto nga ni Vince ko nakaton sa tanan guys. Hustler man day tawhana. Sakto judi ay ilang giingon nga F-boy. Niya ko nakaton sa tanang palami sa kama. Katong first time nako guys. Nahitabo siya kay kaniliging gugmang nag-uros-uros ba. Niya makaparis tag sweto sa tanang moves. Maotong na nahitabo jud.
Hangtod nga nasugdan, nagsigi na. Every time nga labing-labing na mo, nadyan siya'y pasabog kanunay. Nya kaya to mga panahon na aggressive pa kaayo ta sa kama kay bagong nakasuway. May pagkaongo dyan. Tanang posisyon na siguro na sawayan na namo. Maayo lang jud kay siya sa kama eh. Tudluan ko niya sa uban aron pareha mi nga masatisfied. Dili mihilig anang mag-romance nga dinali-dali. Palami jud nagmaayo. Di kay ipasulod ra largo. Magkinananay sa migmaayo. Dako baya kayo to iyahaw. Ambot na lang manakit yun akong puso nato. Everyday nahimo na moghabi ang labing-labing. Ni daot jud ko og samot at ang panahon na kay puwerteng malmal ni Vince ako Di jud ko kabalibad niya kay the best jud kayo siya. Maughan akong maughan pero lami jud siya modala. Di ka undangan hanto di ka moingon og sakto na. Nagkadugay may mora gyapon ng bisyo guys. Wa joyful no? Hantod nakadiscover ko og mga chika siyang friends nga ni-appeal daw siya anang dakop-dakop ug aso. If you know what I mean. Lagot kay ko kay nganong ingon ana man ba. Ako siyang gi-confront pag uli namo sa boarding house and yes, confirmed. Ni suway jud di ay kuno siya. Nandala sa barkada. Oh, gwapo si Vince. Chicks boy, F-boy, unsa pa na pero wala siyang bisyo sa una ang mo boys. Motong naingon siya nga di na daw to niya usbon. So ako ni saligir ako ang kumpiyansa lang yun. Pero nagkadugay, nagkausab na jud iyahang attitude. Init kaayo iyang ulo perme. Siloso na kaayo. Dito na ko nakaingon nga nagsigi pa jud ay siya kay nagtabi-tabi naman jud sa among department. Moto nga na-decide ko nga muhawa sa mong boarding house kay mahadlok naman ko niya. Wala biya takabaloon sa dagan sa utok anang tao nga nagbisyo og lahi na. Sa moto, nga wala arapod sad siya ni pugong nako sa kong gusto. Na turn off na jud bitapod ko niya ato. Dili na mao ang Vince pa nga akong nailhan sa una kay nalain na jud siya. Hangtod na abot na ko sa point nga mo buwag na. Pag una ni hangyo jud siya nga dili lang may magbuwag. Pero wala na ko nagpadala sa mga istorya niya kay kapila na ko nini attempt og tabang niya para muundang siya sa ambisyo. Pero wa man lang ko niya paminawa. Sa moto nga nagbuwag na jud mi. Nagbuwag mi nga way klaro siyang side ng sa rason og ngano. Basta kay nagbuwag lang jud mi. Nakabalita na lang siya nga nana ko iyablain. Mas nauna ko og graduate niya guys. Kay siya naundang man jud sa eskwela kay giparehab daw. Naka-work ko pag human ako graduate. And a year after, nakabalita ko from one of our friends pag college nga ni eskwela daw balik si Vince. Happy ko para niya. Nagbuwag na mi sa kong uyab na ato nga time kay nasakpan man to nako nga naay laing uyab. Ug tuod man, bisag single ko ato nga time, nakaunaw na ako ni Vince. Kung kumusta na siya, kung okay na ba siya. Di magud niya ma-reach akong social media accounts kay giblock na ako siya. Moto na kuno na ako og unblock na niya katong nakabalita ako nga ni-eskwela siya balik. Motong nagbalik among communication atong panahon na. Nagkinumutay mi. Ay, nagkinumusta ay di ay mi. Gimingaw sad bi ako sa iyahang performance atong higayuna nga mag-chat-chat mi pero di na lang jud ko kay lisod na. Daghan siya mga pangutana o ganong nahanaw ra ang tanan namo nga wala siya kasabot og ngano. Sa moto nga nagkita mi ni Vince og nag-istoryahanay mi. Istoryahan na mo iyang mga questions diri nako. Closure na lang amo ang gisik atong nagkita mi. Closure na lang. Walay turn off the lights and close the door. Walang pa farewell shot. Sa muli ito nga nagkita mi ni Vince. He was asking questions regarding atong pag-ghosting nako niya. Nautan na siya nako, nga man nga naingon ato. Kabalo ko daghan kog lapses pero nganong kalit man kaayo nga nahanaw ka. Mintubag ko niya, that was my way of breaking up para dali ko ka move on
ug para sad makaamgo ka nga dili tanang higayon ug panahon ato kaya nako agwantahon imuhang gibuhat. Gusto lang sa jud nako nga ipa-feel nimo ato nga sakit di ay mabiyanog kalit. Pero bitaw, sorry jud kayo ato Vince. Mitabag si Vince nga you don't have to say sorry. Dako man sad kog sala nimo ato. Ug mas nakarealize ko atong nibiya ka nga magtarong nako. Undangan ang bisyo kay na-remind nako kung kaugalingon sa imong mga tambag nako sa una. Pero too late na kay wala naman ta. Mitabag ko ni Vince nga, pero at least nibalik kag eskwela. Nalipay rasad ko for you. Kay bisag nagbuwag ta, pero ni pursue jud ka nga mag-eskwela, niya hapit na biya ka mo graduate. Mitabag si Vince nga, wala man jud yapon ka na usab Zenny eh. Daway ka magigistorya nako, parihara kay sa una katong friends ta, hangtod nagkauyab. Mitubag ko nga naman sad good nga mausab ko eh. Ingon ani naman jud ko. Nga naman sad nga magbutang ko gap sa kong treatment nimo. Abi na lang wa ako nabuang nimo sa una. Lapaay pa man gani ba. May katawag ayo si Vince ug miingon nga grabe jud ang lapa-lapa eh. O mitubag ko nga, ay bitaw ba? Di ta mag-iskot-iskot anang lapa-lapa oy kay mayawaan na sad ta. Kamusta naman day atong love life diha? Mitubag si Vince nga, okay raman, naman ko'y bagong uyab, butan kay siya Zani. Pariha kay mo nga nagunaw na sa akong future. Iasad ko nga gi-remind permi nga magtarong kog eskwela. Basta daghan mog similarities. Itubag ko niya, nya kalay siya boy. Wa ko'y laing nariya kay happy rajud ko para niya. Ug nangutana si Vince nako nga, ikaw, taga-asa imong bagong uyab karon. Mitubag ko niya, wala na oy. Nagbuwag mi ato kay sakpan man. Pero ga-focus lang ko sa akong work ron, savings kay ganahan ko mag-travel soon. Mingon si Vince nga, haya-haya na ni mo Zane eh. Umitubag ko niya, ngaon sa good na kahaya-haya na. Nanarbaho gani ko aron makatigom ko. Kapoy biasag trabaho. Mitubag si Vince nga, bitaw no? Kapoy jud mangitag kwarta. Pero sige lang good oy, anaman jud na. Zani, next time sad ha, klase pa karon. Chat-chat lang yata, ipaila-ila sad niya na ako nimo kung uyab pohon. Mitabag ko niya nga, oo sige, wala dyan ay problema. Ug mingon si Vince nga, basta ha, wala yun gihapon mausab kung unsa ta sa una, katong wala pa ta nagkauyab. Best of friends lang gihapon ha. Basin dili na ka managan na ako kung makauyab na ka. Mitubag ko nga, ay sus, managad manggani kos di na ako kaila, ikaw pa ka ha. Saba Vince eh, lakaw na kay klase pa man ka. Moto nga nagiyahay mi og lakaw sa lain na mo nga destinasyon. After ato mong istorya, wala na. Giblock na ko siya balik para wala na may communication kay dili lang jud na ako feel. Pero after mga 8 months nga gi-unblock na ako si Vince, and hello, ni chat juday na siya nako. Nagkamusta ay mi sa chat again. Pero this time, ambot ba lahi man oy. Unusual. Lahi iyang dating pag-chat na ako. Manawag siya. Atat kaayo nga makigi-video call. Hindi na ko tabagon kay samukan ko ba. Moto nga one time nag-online ko around 10 PM nanawag siya. Dan akong gitubag. Ako siyang giingnan. Ngano lagi ka nga magsigig panawag oy. Nagsigi ra siya smile ng nagtanaw na ako umiingon nga. Maldita guni mo ron. Mitubag ko nga. Ay di man. Namanggod ko'y gibuhat ba. Kumitubag si Vince nga. Pero manaman ka ha. Mitubag ko nga. Oh, human naman noon. Og mitubag si Vince nga. Babe, gimingaw pa ba ka na ako? Ako siyang giingnan nga. Aysa, unsay babe oy. Oy Vince, nakainom ka no? Mitubag si Vince nga, wala god. Ngano di ay kung mag-babe ko? Ako siyang gitubag nga, amawa. Ikatog na na oy, sakpan yan kasi mga asawa ha. Mitubag si Vince nga, wala namang good mi oy. 3 months na mi nga nagbuwag. Ako siyang giingnan, sis, palabas na sad.
Ni-smile na sad si Vince ug miingon nga, "Bay ba? Di gud ta mag-istorya about ato niya. Gimingaw ba ka nako?" Ako siyang giingnan. "Wala nga no good." And mingon si Vince nga, "Ibalik na to atong sa una, baby. Gimingaw kay ko nimo. Every part nimo gipangita adyan ako." Ug mitubag ko niya nga, "Paghilom de Vince pagngunin ako ron." Ug mitubag si Vince nga, "Babe, please. Ayaw pag nga ba? Please, let me." Ug sa dihang nagloling man dyan na siya over the cam. My God. Sige loling. Sige tanaw na ako ug maingon pa jud nga, "Babe, wala kami ngawan Kanitanan. Babe, I still love you. Balik na nako please." Akong gipawong guys, kamurag kangilo dyan. Nakulbaan kog maayo nga wala ko kasabot. Akong gi-off ako internet. Ang kaunahon na kog taman og ngano to. So after ato nagpadayon namon chats. Sweet kay siya nako jud same sa una. Every night magloling hayaw siya atubangan sa camera. Yup. Aminado ko nga gimingaw noon ko niya pero wala Magtan-aw ra ko niya hangtod makalingkawa siya siyang gibate. Every after ana nga scene magstorya na sad migbalik moral lang jud og wagod. Morabag para nako normal na lang tanan niyang gibuhat sa kong tubangan. Syempre mas grabe pa man gani katong kami pa. Always yun nako nga gipugngan akong self nga di nako mo balik niya. Dili na magpadala sa biga-biga. Until hangtod nga ni uli siya dari sa Cebu. Nani-chat siya nga makikita nako sa coffee shop sa uptown area. Mao to nga pag-out nako gikan work, ako siyang gimit sa coffee shop. And there, nag-istorya-istorya mi. Iyang sweetness maumanjod pare sa una. Kung sa siya ka-sweet nako sa chat, majud kihapon pagkita na magbalik. Hantod dinner time na. We decided to go somewhere kanang lami nga kananan. Pero ni-insist siya nga magluto na lang daw mi siyang giabangan nga apartment. Without any doubt, nitando ko o nagkuyog mi o grocery, then nalahos mi siyang apartment. Sa mga to, dako mong pwede ay iyahang giabangan good for 1 month. Wala ra ko niya patabangan sa buhaton kay bisita daw ko niya. Siya ra nagluto tanan. After na mo mangaon, nakadecide ko nga muli nako sa akong boarding house kay mopuhuay nako. Nananghid ko niya. Pagdayon ako abli sa pultahan, iya akong gigakos, hugot kayo. Ang maingon si Vince nga, "Babe, ugma na lang uli." Then mitubag ko niya, nga muli man ko sa province ugma Vince good. Sayo ko mo gikan. Gikapoy kay ko, labad man akong ulo good. Mitubag si Vince nga, "Sige na, please." Karon rabi ata nagkitag balik. Sumoto nga wala na ko kapugong siyang gibuhat. Kikisa niya akong liog, nanghikap siya. I just don't know how to react pero mura kog nang lumoy. Bisan giunsan akong pugo akong kaugalingon nga di na jud ko. Pero wala. Powerful kayong bega mga besh. Grabing hinalukay, tight hugs, mga pagkilok o mga kumot-kumot, mao to. Wala na kauli yung amiga sa boarding house kinada sa lami-lami. Performance level ni Vince ay grabe nga ni samot kalami. Showering while labing-labing was real. Gidawaan niya agtaman ng chocolate hills through the lie. Gilo kay mga mamshis. Nakapangumot sud ko siyang buhok. Kalami ba? While finger licking good, kanang pwede nga wa na lang unta to na humantanan. Bigaon kayo Si ako sad wala gapakan siyo Nag-video ko sad ko pag humanya rin ako. Yaasa man jud ang mas lami. Ang magpangumot sa buhok or ang makaingon og lami ajod. Pag human, drive judayon with grind. Akong Vince perting langasa.
Klaro kaayo tong hitabua kay saba jud kaayo siya like. Lami adya ni mo baby. Paspasibi. Sa paghuman ako, of course siya nasadoy. Pinaalsa lang niya pinapilit sa bongbong kay bag-id to the max man kayo. Moro kog mahotdan og likido sa kalawasan nato guys. Kay kalami naman jud ay. Kanang dugay kay magawsan ba nga maabot pag 30 minutes ng kumbate. Akong flower na ughan na lang. Mga biga-biga nga naguros-uros. Pagumantawon nang lakaw mi ay. Nangitag snacks kay gipangutom. Nyamo na to, after atong gabi una, wa na jud ko nagpakita og balik ni Vince. I realize nga dili na jud nako siya love, and it was just last after all. Last na jud kay ito kay mao na to'y pinakasakit kay tungod sa kadako murag na dislocate akong fallopian tube. Charot. Bitaw. Bahalag unsa na diha inyong iingon sa kuha. Bigaon, igat, katol or unsa pa na. Kiver. Basta maunay tinuod unfiltered throat jud na. Bahalag i-bash ko ninyo kay ingon ani ko makadala og confess. Detailed ra kaayo ang pangitabo. Pero ganahan sa dayto maminaw ba? Bash me all you want, name anything okay ra na siya. Di bitaw ta kaila. At least bisag ingon ani ko, narbaho kog tarong. Nakapahuman pa ko sa kong mga isuon. Sumotong after 4 years, nakauyab kog lain. And I am now happily married. And we have the best blessing. Our beautiful baby girl. So dari na lang kutob, kay nalingaw oroy og basa akong bana aning akong gi-confess. Pero naglaay na dito yung kabuhi. Masundan man kaha aning among anak aning kalakiha eh. Panabangi. Bitaw thank you kay UCFB ug bay sa pagbasa aning ako ang confession.